Ngunit kalingawan ako mga kabukid. Masahay nga ako trabaho. Ngunit kung kalingawan og hagbas, limpyo. Panahon nga magdiop ko mga kabukid. Ngunit mong lugar diri nga naagi sa bukid. Masahay panginabuhian na mga saging. Ako'y mga lubi, mga kabukid. Mingaw kayo mong lugar mga kabukid. Kinaanan may tuyo sa mga bukid nga iya mga kabukid. Karon mga pugmarang mga kabukid. Nay daghang hinog diha mga kabukid. Nay marang nga daghang bunga kay tingmarang mo mga kabukid. Wala kami durian mga kabukid. Magmarang man sa ko. Marang ya lubi. Unya magputol na pag saging mga kabukid. Kaya tong kaunon paniudto. Sagulan og ginamos mga kabukid, lami kina mga kabukid. Ani mo gini mga kinabuhi mga kabus mga kabukid. Unsay makita sa mga palibot, mao na po imong kaunon, usahay pod nga makatuba pa mig saging, among pahinugon. Mga gulay mga kabukid, naapod tagsari mga kabukid kay wala pa ko kapananom mga kabukid. Nga mong saging mga kabukid oh. Muna akong putlon karon. Nadri mga kabukid. Nadri mga kabukid ay. Na mga kabukid among saging. Muna akong putlon karon mga kabukid. Ini mga kabukid oh. Ini kabukid. Anak kabukid. Muna akong putlon karon. Kaya ako nga agon mga kabukid. Karon mga sa kog marang mga kabukid barag daghan na kinog basig maunhan ko sa mga langgam. Kay mga on mo ni malanggam o mga prutas. Yan yung paborito ni sa kabog. Sayang kay mga kabukid basig maunhan ako kabukid. Dulang sa mga kabukid. Basi hindi na yung mga utana mga kabukid. Bukid ni sa Davao mga kabukid. Sakop sa Buhangin area. Namin nagpuyo rin mga kabukid. Basi na yung mga utana mga kuan kabukid. Shout out din sa mga ako mga kaila mga followers mga kabukid. Palihog po ko like mga kabukid. Tabangi po ko ninyo para bag-o mo magsugod ay mga kabukid. Pobre naman ko mga kabukid. Nag-try lang ko mga kabukid kay wala ko ilang lingaw panahon nga magdiop ko mga kabukid. Namang marang mga kabukid oh. Namarang naman mga kabukid. Kana. Muni marang mga kabukid. Ako ning sakpon ron. Sakpon ko ni ron mga kabukid. Daghang kay kuno. Daghang kay hinog. Basig mo na ko sa langgam.